Mangayo ko strapon. Kuwangan di ka. Nandit na. Oo, kawa. Dili, dili, upong ko. Gusto, man, gusto, dali, gusto. Dili, oh, dili, oh. Dili, oh, kuha, kaon, dili, oh, dili, oh. Dili, oh, kaon. Dili, kaon, dili, oh, kay, kuha ni mama, dili, oh. Kuha na, ako ah. Yogi ka ni mama. Nakuha man ni, no? Nagilang din siya yung lakat mo, katuon daw kayo. Pati, biglang siya wala, hindi sige lakat mo dito. Bangon na lang ko, di ko siya madul. Naman na liso. Kuha na may mong tres, di ba? Naman katong Natag ka mama ang liso. tres to. Natag ka mama ang liso, ang liso. Liso o so Kuha ka po. Makalima. Na dirty man ang mong kamot. Tuwa. Ang tuwa mong kamot. Ang tuwa mong kamot, dirty. Ay, pangabay ko. May reng ga. Kamot. To na wash siya, wash. Wala mo siya on tubig na. Kabo. Nagtubod la kaya ya. napapagdangat liso o. Ang ganun yun, dagan pagliso. Hindi. Kuha lang nino. Liso. Ano mo? Ano mo? Dili, isago ganun sa kuan mo. Labay o yung liso ayun na. Ano pa ko? Ay, dra pangwa mi. Dili lang, di tampok. Ano bigas oh. Ato, oy. Okay, okay, beraha. Beraha. Na. Wala na liso na. Tara, kuha ang usa. Wala na liso. Narapagid o. Okay. Siya kuan ko di ba? Bien. Wala na na. Wala na liso. Pansot. Wala na liso. Okay. Kuha na. Pinapagkonto sa lamin ko. Kamura man ka pangi, di na. Ba dami. Oo nga pala. Sabangin pa Di, di. Mukha-mukhaon di kuha na. Di porket di ko di ko Ang pantana. Jat-jat naman na mukhaon, na. Hello guys. Aligo dito sa bahay. Nagagkonto lanan bebe. Ito ka di tabay do. Oh. Dal tubig. Or dago. Dili mo na paligon dira kay wala mo ning bayad kuno kuan. La dito man ko. Dayon pa kaya pa. Wala ka. Pwede la ba sila boy. Na, grabe. Mukbang ka, guys. Ha? Nagmukbang ka? Tingnan sa sisi pero. Wala ko na kayo kuan ba yun? Wala ko na kayo. Napo yung kuan, napo. Ay, dra mi, pangwa to bigas ay. Iyan wala ko wala mo dira kay dadon mo sa kapsibala. Ay, lang pagtala ha. Ay, nakapoy bigtala. Gina. Ba di na mao. Sinay ulod mo. Nami? Ang nami yung ting. Bangit tingay bro lagi. May adi ay. Lah, Di na pud ang pambayan balaw sakit isa kamot. Si Mimi Liza kay dili gid mo ko ano ka sa driver. Papa papa. Isa sa pakon. Rot. Ba? Lah. Rot na? Gloves na kami. Mantay kaho ay, mantay sabon na. Bounce man. Wala gani sa phone. May shampoo. Ang liso. Mas unsang tubod niya kay pag singko. Alas 5 ko na to sutso. Lain king dagat me. Ah. Kayo. Wa pa may dako kay gugo ano na mo dako kayo. Awat katol kayo. Magtala ba man? Ayun ano. Di kani gani.